Right mga idol, atong atuon si Bigo Kulapo. Ato ilaron mo pabulkit kuno ita. Dito kay ilaron to mga idol. Ato tong ilaron atong atuon. Ato inon magpabulkit tas lubot. Suwayan na kong ilad si Migo Kulapo mga idol. Akong tanawon kung makaila paghihapon siya nako. Kay kining akong naong giputos naman ni nako. Ma-prank man jud ni nato. So to sa kinsa bulkit. Magtuura tong customer siya. Kay kining akong multi-cup tagsara man ni madala. Ay man ni Chris TV, makailad ka katong Migo Kulapo. Nga maro naman kaayo to. Lawgawon lang nato ing kupisot pod. Ato tong lawgaw dito, lawgaw. Unya karon ako na lang nang-i-grab ang opportunity nga maka-greet ko sa akong mga followers dire. Oy ako na lang shout out ana Manoy Chris TV. Hala sige ing kupisot banate. Oy shout out di ko sa mga followers ni Manoy Chris TV di ha. Mga viewers. Ug katong paduong pa lang mo follow. Hala dili gid mo magmahay malingaw gyud mo. Unya mga idol si Manoy Chris TV bisan ni sa espiritu ni ing kupisot. Todo inon ba nga? Ay Bigo Kulapo! Magpabulkit ko sa lubot! Iko pisot ay! Uy hala, nakatuon man nig-apil taw ana. Sa tingog na ing kupisot ka maupo dai siya.